gabajan kay magtagbo mi og isda ikan sa pangpang sa ang ingko katungga the birthday ganiha kay nato sila isanggab naman silang aton ang igagaw kay sila may ikan dito kami ni una naman miguli ganiha sila kay nagkuat man maong sila na nagdasa isda among tagbuon sa gabajan auto guys sana yung orasa ron be terus may bimidya na sa gabi guys nangamad namin dani kami rin ng tikaw-tikaw na silisada kurabot sa gabi ron okay kaya po mi sa Sagat ikan mi Santa Cruz okay guys ha ninghonong mi guys ato kay ning palit mi guys jawat man mong ari gusto nang tindahan ay daghan katong isda guys nga mangsi ba nami parang mangsi guys ano manan nami pergilawon nami pod prituhon imong pa kuag bukag isaw-saw sa crispy fry lami ay namiliga guys ari ikaw namiliga guys oh kani nga tindahan kini siguro may gingon sarado non. Ay, basig, buli pa na, mata pa na sila. Hi guys! 200 kilos? Di ana guys! Asa mo sila paliwagi sa langga? Wait lang. Hi guys! Ang gabi eh. Dahil niya rin naabot na isda ba dyan? May nag-isda! Amo ninggi! Tagbo na rin! Diya, dua ka po muna ha? Diya? Diya? Dagang isda, salamat Ginoo. Salamat ingko dagare. So, daghan ka isda. Ta, diyan na dari 20 kilos para sa punto. Ante, ang email, la pamilya Bulalos. Og si ato dai. Araya vlog, shout out din diha. Renan, shout out diha. Diyan na ikarga. Ang Asli. Proud mom Asli USA. Mapan. Shout out diha ni mo dai bilang. Adi yan na. Dating isang. Si Auntie Mer ni sponsor. Ay Auntie Mer. La pamilya bulan ni. Ara ni sa Mahayag. Ay asa ni sa Santa Cruz ni, aga ni sa Nuling. Sa man pinamod. Paon, ala na mo. Wala ko ng 20 ko na imo ko ng 20. Asa na sa Punton, ano ning? Oh, nya kanang ang lima ko na ihatag ko nas Mamang Mayla. Agpito bula, Florami man. Oh. Ay, Florami, bulana. Namoy 7 kilong isda. Di ah. Wow! Isda, ano ibuhat. Ano ibuhat. Oh, di aga Florami dari. Haman. Okay. Ara ba gustahan dara? Oh, dala. Dara ha. Dala. Oh, 50 kilos Santa Cruz. 7 kilos nanay ni Florami. Nanay ni Florami. Oh, dalag sa Mahayag, 50 kilos sa Mahayag, ang 7 sa nanay Florami, ang 43 na bilhin sa Mahayag. Diaras Mahayag ang yung 7. At doon na lang nila mo ay ayaw lang picturean na lang nila mo yan nanay ha. Apit to dia dari. Okay, salamat. Florami 7 ka kilo. Nara dia. Okay. Nagaw. Sige. Og Wala po mo sila guys. Ayun do ko duha. 50 kilo sampai. Balik 43 sa Mayag, 7 kang Florami. Duha man gila ka bong. Gikuan ka dengan marang. Balhin na rin ka, or hindi mo. Hindi ka bugat ang kuhan. Puwad maligmini palin. Hindi pa dula. At diha. Are. Pati surtihan juga kayo ninyo, no? Yaw? Salamat Oh. gud nga wa ka mo nang huli. Diba? Guys,
Daghan jud kadtong isda ang ilang day Karen, ilang papa. Kain ko, katong nag-birthday ganiha guys. Daghan sila isda. Kada gabi sila makakuha. Daghan pila ka po ang ilang basta kay daghan. Ana ita tag 600 ka kilos gahapon. Dito gahapon mo to 600 ka kilos ilang nakuha. Da karon na pod ang daghan na naa pila ni ka po mo. Daghang salamat Ginoo sa mga grasya. Siya ba sa uban na katawhan. Yagi dajunan guys. Ibalhin. Daduli sa mahayag ali siya. Kadto sa Santa Cruz Kanawa to amo adto. Hindi apa dia apa? Ya guys, ya guys, jangan. Pabuhat tapi. Beutan ni sija guys, beutan di kaadjo. Mati na bangun. Sa tatapo po. Beutan na siya guys, sabtan na lang ijang sinultian. Pero kinasing-kasing gikan sijang dughan ang ijang pulong. Gikan sijang kasing-kasing beutan to sija, nasuhit ko. Mati na bangun kaadjon. Apa namanya? Selamat. Salamat. Oh, selamat kayo. Sige ya, ambing mo ya. Oh, Ambing mo ya. kapit na manok na. Ayos. Asa man ni ato, wala ni. Ato lamang. Takong bahay siguro. Nalusip. Okay. Sige, amping mo sa inyo ang pag-ato. God bless you all. Bye-bye. Sa langit. Salamat Pinoon ng tanan. Okay guys, muadto na mi sa ilang Tipina guys. Mamalik na mi kay di alag amo ah. Naa. Okay, bye-bye. Sige, lingkod na. Okay. Sige. Sige ya. Sige. Ato na may. Sige. Asa mo sa Santa Cruz? Kuan na laman na kay pusar ba nang sa kapom kuan. Buagos ng bugnaw diha. Tanging guys, ice. Ibalhin og silupin. Salamat ya. Naibalo na kago si ano to, bilay. Ito. Nice. Ato na mi. Yan, sakay na mi ani. Mas buwog. Okay, ato na mi sa Santa Cruz. Nagtagbo na mi sa isda. Nalikan sa pangpang. Hi guys, muli na mi. Maniwag ni Muli na mi ato sa Santa Cruz. Nagtagbo na mi sa isda. Gidasang igagaw gikan sa pangpang. Unya kay sudlo na naman na to guys. Gabi na mo ning tagbo mi anhi sa Gabajan. Unya, umaro to guys. Daghang salamat kay gabi na. Paliw ko sa pag-subscribe sa akong channel Marilong Bulanon. Daghang salamat. Okay, bye. God bless ang inyong tanan.